Maghiusa kita. Pagsimba. Pagday nining Santos na Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maing adlaw sa atong Ginoo, mga igsoon. Adlawng Domingo, linain nga adlaw matag semana alang sa atong katilingbanong pagsimba, pagdayeg o pagpasalamat sa Dios tungod sa iyang makaluluwas nga gahum. Salamat sa gasa sa bag-ong kahimanan sa teknolohiya, diin bisan pa man sa sitwasyon sa atong panglawas, makasunod gihapon kita ug makatambong sa kasaulugan sa Santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Mga igsoon, kining ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig, atong gihandom ang adlaw alang sa mga apuhan o mga hamtong o ang World Day of Grandparents and Elderly. Batiun nato o malipayong adlaw ang atong mga apuhan o ingon man ang mga katigulangan. Sa laing bahin, matag katuposan nga Domingo sa bulan sa Hulyo, atong gisaulog ang Field Mission Sunday. Isip adlaw sa pagpasalamat sa Dios tungod sa Kristuhanong pagtuo nga atong nadawat. Isip mga Pilipinhon. Busa nining adlaw atong iampo ang ginsakpan sa Mission Society of the Philippines, ang pundok sa kaparian nga gitukod sa mga kaobispuhan sa Pilipinas aging pagtubag sa panawagan sa pagpaambit sa kahayag sa pagtuo sa mga silingang nasod sa Asia o sa tibuok kalibutan. Ingon man, atong hinumduman sulod nining Santos nga Eucharistia, ang atong mga TV mass sponsors, benefactors, GCAS, online, and anonymous donors, o ang mga intensyon nga naa diha sa inyong TV screen or monitor. Ingon man ang mga katuyuan sa atong production crew. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, niya kita sa ika 17
kadesisyete nga Domingo sulod ning ordinaryong panahon. Diin, gideklarar usab sa Santo Papa, isip Phil Mission Sunday or Filipino Mission Sunday alang sa mga Pilipinong misyonero na tuwag karon nangalagad sila yung dapit sa kalibutan. Yan po nato sila. Labi na silang pagpangalagad ug luwas nga pagkahimutang. Espesyal usab karon labi na sa mga apuhan, mga lolo ug lola, sanglit gitawag usab karon og Grand Parents Day o adlaw sa mga apuhan, lolo o lola nga kinsa nagtimaan, nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa ilang kasinatian, labi na gayod sa kahinog sa ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, taliwa sa ilang mga naagian nga mga suliran throughout the years of their lives. Iyan po nato sila. Unta, kanunay silang mahimong maayong ehemplo, paningingnan natong tanan, labi na sa mga apo, mga anak, labi na gayod sa kadasig paglaom nga mupadayon. Ug sa kanunay, alang ninyong mga masakiton nga naasbalay, e dili makagahom pagsimba sa mga parokya, natunta ang gahom sa Dios, o mag-ayo, mag-ligon kaninyo. Karon atong hinulsulan ng atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad ning Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako yamot, sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ko kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Diyos dito sa langit. Oh,
magampo kita. O Diyos, among amahan, ugtig panalipod, kun wala ika, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhiugari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Baal sa Lisa nga nagdalag kauhaan kabuokpan nga hinimo sa sibada sa unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo mingon kang Gehazi, ihatag kini sa mga tao aran kan-on nila. Apan ang iyang sulugoon mingon, dili kini paigo sa usa kagatos ka tao. Busa mingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kan-on nila, kay nagingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila og may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato. Iyang gitagpaw ang pasalamat kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Upadayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpapaon kanato. Iyang itapaw mga mata sa tanang nagatan-aw nga malaumon kanimo. Ukihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibuklad mo ang imong kamot. O kitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpapaon kanato. Iyang kitagbaw
karong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamaturan. Ang kamus sa Ginoo mao'y napakaon kagnano. Iyang itagpa ang tanan-akong ama pinaamlan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaobsanon kamo, pag maaghop ug pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Umani ini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong mga tao kay nakita manilang mga milagro siyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod o milingkod dito uban sa iyang mga tinunan. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot kaniya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya mingon siya kang Felipe, asa man kita makakapalit og igong pagkaon alang ning mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitagpan nga baligduha kagatos kadinaryo, dili paigo nga ipakaon ning mga tawhana. Usa siya mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Jesus, niya'y batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada og duha ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niadtong mga tao,
Si Jesus miingon kanila, palingkurang mga tao, may daghang balili niya itong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga libo, 5,000. Kanya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Diyos, o giapod-apod niya kiningadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, o silang tanan nakakaon sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya siya mga tinuan, hipusan ninyo mga salin, aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan, o ang mga salin sa 5 kapan nga sibada, nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog duha kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila. Sa way duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanis kalibutan. Nakamatikod si Jesus, nga maduol sila kaniya, ukuhaon siya rupugson nga mahimong hari. Busa mibalik siya, nga naging nusara, ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ni Pao, O Kristo. Kanyang tanan dinhi, labi na gid sa ato mga igsuon nga naguban, labi na mga masakiton, labi na mga apuhan. Hindi lang natawang makagahong pag-adto sa simbahan, maayong adlaw na itong tanan. Maayo ba? Naot paunta. Kanang pangutanang maayo ba, mag-agad yun na sa atong disposisyon, labi nag maghisgot tag grasya nga itong nadawat. Makaingon ba mo, kamong dinhi, nga gidugog sa Ginoong inyong mga pag-ampo? Labi nag mga itag grasya, mga itag kwarta, makaingon man ta nga gihatag niyang tanan atong ipangayo? Ya makaingon ba gidsad ta nga ang gihatag sa Dios subagi sa tong gipangayo? Nabay uban mo ingon, tagaay kog bana Ginoo, tall, dark and handsome. Pero ang niabot, dark ra gid tanan. Mga igsuon, yes, tinud anay naa magitay grasyang nadawat. Apan, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on our attitude towards that gift that we have received. Karong Dominguha, indot kaayong ang image nga gihatag sa Dios nato, kabahin nini mga grasya nga atong nadawat, labi na usab nga atong batasan at ubangan nini mga grasya. Unang pagbasa gikan sa mga hari, dahil usa ka sulugoon, giingnan ni Eliseo nga ipakaonis mga tawo kini mga pan nga sibada. Ingon ang sulugon, gamay ra man kain eh. Di ini kaigos usa ka gatos. Ingon si Eliseo, ipakaon na kay ay problema, igo ra na. Apan nakaingon ang sulugon, kuwang kain eh. Sa Ebanghelyo ni San Juan karong Libingguha, si Felipe gingnan sa Dios nga pakanunta ning mga tawo nga nagsunod-sunod na ako. Ingon po si Felipe, ah, kadaghan aning tawo maigo kani. Ni isda niya. Ingon po si Andres, oy, 5 rim ni ka pa niya do ka isda. Unsa may mahimo aning libuan ka mga tao. Mga igsuon, di ba susama po ta aning nila ni Andres, kining sulugoon ni Eliseo? Unang punto, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on how we appreciate that gift that we have received. Dili sa ingon, unsa kadako, unsa kagamay, unsa kabonggacious ang atong nadawat. Apan kung giunsa nato pagtanaw ang maong grasya ang atong nadawat. Matod pa sa sulat ni San Pablo nga tus taga Corinto, matod pa niya nga ang Dios miingon, my grace is enough for you, because it is in your weakness that my power reach its fullness. Sa pasabot ni mga igsuon, daghan na to, sahay, mulagi di kita ka-appreciate sa atong madawat, labi na gid ang atong ikumparar, kinatong kaugalingon sa uban. Kaingon ta nga, paitaan eh, kitang mga pobre, kita mo inisamudag ka pobre.
ang mga kanhang dato, nisamot ka dato. Balikasun na lang nato. Kaya lagi, wa man ta ka kita, wa ta ka appreciate sa atong nadawat. And yet, ipahinumduman kita. What it's not on how big, how small sa atong nakita, sa atong nadawat. But matod pa, it's on how we see and we thank the Lord for that. My grace is enough for you. Sa ato pa nga itong nadawat, igo na po na subay sa pagtanaw sa Diyos nga atong kayang madawat. Ako masiguro nasultig balik din, eh. Nasayin ko parokya sa una, na ay nakadaog og loto. Driver sa motor, apan nakadaog og loto. Apan, yes, yahay keng kinabuhi. Pero, pila layo rang lima katuig. Ang pila ka milyon ngayang nadaog. Kwartas hangin, wara po. Karon, ibalik na po siya drive motor. Dili man ibati, magmaniho gabalhabal o drive motor. Pero akong punto is, na yung mga grasyang atong pugsun, atong madawat, and yet there are times nga dita kahibaw pagdasa mong grasya. No, na in the end, mawara po siya. Whatever we receive is that, especially those come from the Lord, mogi na ang angayan nato. Busang angay nato lang, pasalamatan, daigo na to siya sa maong atong nadawat. It is in our weakness that the grace of God can reach its fullness. Nga bisan gani ka mo mga masakiton, grasya na nga nagsakit mo. Kaya nga naman, tungod na mo mga sakit ng inyong nadawat, nakaampo, nakasalig mo sa Ginoo. Whereas kami mga may glawas, usahay, yes, na may kwarta, na may panglawas, pero at the end of the day, nakalimot nami sa pag-ampo, nakalumot nami sa Ginoo. And yet kamo, tungod sa inyong mga gipamati karon, duol kayo mo sa Ginoo, kada ko grasya na. Daghag mga tao, daghag kwarta, apan pagkalisod na mga ikatawa. Tungod, dili kwartang problema, apan ang relasyon sa ilang pamilya. Kaduha, it's not how big, how small that we have received. It's on how we share the gift that we have received. Matod pa sa mga ekspertos Biblia, kaning ingunta nga multitude or milagro sa pag-apod-apod sa pan, dili na ingon nga murag mga pan na natagakikan sa langit. Milagro sad kuno ni nga ang mga tao naghiwa-hiwa, nagpikas-pikas sa pan. Kung nga daghan kaayong nakakaon. Daghan tang sigayon mo ingon tang ay, huwang panisto agani. Kaya nga naman, kumkum kaita. Kabantay mo na mga daghang kwarta. Di gina makuntinto silang kwarta. Mangita pa ginagdaghang kwarta. Kaya nga naman, kumkum mangyud sila. Resulta, bisag ang kwartas uban, ilahon pa. Matupas kong kaubang pari, unsay kalainan sa daog hakog. Ang daw, kung unsay iya, iya. Ang hakog, kung unsay iya, iya. Kung unsay imuha, iya. Kaya nga naman, kumkuman ang tanan. In the end, wala gipaambit kung unsay naa niya. Matod pa sa sulat ni San Pablo, ikaduhang pagbasa na ito karon, ngantos taga Efeso, paghigugmaay kamo, diha sa pagtinabangay. Maka-appreciate lang kita sa grasya mga igsuon kung ato po nang ipaambit sa uban. Kabantay mo, ana, nga muhatag mong sinina, muhatag mong sabakaha, labi nag-isulob sa imong gihatagan, imong tala, ang ayan lagi na nimo, kasi batiyo na ito, mali, paita. Kaysa imo nang giluklok tanandes imong kabinet, anayon pa ng uban, di nakaigo, kaya dako na imong tiyan. Pero kung imo nang gihatag, wow, doon kayong kalipay, di ba? Mamultiply, dili lang ang butang, kundi ang kalipay kay mong nidawat tungod niya ng maong butang. Mga igsuon, ang atong salmo, indot kayong pahinumdom nato. Sa ganito? Ang kamot sa Ginoo. Ato nang katahog balik ani? Ang kamot
Kung nato nang isilsil sa itong alimpatakan, di kita magsigreklamo kung unsay naan nato. Magpasalamat na niya, ipaambit pa gini nato sa mga wa ni ana. Katapusan, hindi kayo nga pag-ampo ni Santa Teresa de Avila, kabahin sa grasya nga di nato kumkumon. Matod pa niya, Christ has no body but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes with which He looks compassion in this world. Yours are the feet with which He walks to do good. Yours are the hands with which He blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet. Yours are the eyes, you are His body. Christ has no body but yours. Ahinumdum nato, nga matag higayon, magdai kita sa Dios, sa Ebanghelyo, matod pa, si Jesus sa dihang mingon, unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya, kiningadto sa mga tao. Ahinumdum nato, unang lakang sa mga grasyang itong adawat, salamatan niya, magdaig ta niya. In the end, mahibong lang ta. Uy, nidaghan magkalit. Napunaan man. Sabot niya na, gikan sa pagpasalamat, di ginimuhunong sa atong kaugalingon, kundili, ipaambit, ihatag ini sa uban. Sa maong paagi, dili unsa ka gamay, dili unsa ka dako, kun unsa ka kamapasalamaton, ug unsa ka kamanggihatagon. Salamat sa Dios. Karon itong ipadayag atong pagtuo sa Dios dias pag-ingon, nagatuwa ko sa Dios nga amahan, pagkagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Isokristo yung anak na bugtong Ginoo nato, ipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, iyanak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, nikunsad sa mga minatay, sa katulukadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tusa Dios kamahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron pagukong sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, kansang grasya, naghingapin alang kanila nga may pagtuog pagsalig kaniya. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga gipanguluhan sa atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, ang mga kaparian, magsaulog unta sa santos nga misa, alang sa kaayuhan sa simbahan ug kaluwasan sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag-adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga palabihon unta sa atong panggamhanan ang pagpalambo sa malahutayon nga agrikultura ug turismo kaysa mga industriya nga makadaot sa kinaiyahan o mga panginabuhian sa uban, mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag-adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga mahuptan unta sa atong mga Pilipinhong misyonero o sa tibuok misyon, Society of the Philippines, nga ang diwa sa pagkakabus ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag-adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Na ang tanang masakiton, makakaplag o kaayuhan o kahupayan sa grasya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag-adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga imo untang isipon
nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos magampo ta sa Ginoo. Kalanon sa makakadlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagkalawat sa pagkaon nga langit nun, ang mga magtutuong nangamatay, makadawat sa kinabuhuing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa makakadlaw ihatag kanamo Ginoo. Karunihalag nato sa hilom ang tanan nato mga pag-ampo. Labi na sa mga masakiton nga naa silang panimalay, labi na kadtong mga wala makadaig, maka-appreciate sa grasya nga nadawat. Labi na mga misyonero karon nga nasa laing dapit sa kalibutan. Ug kamo sila nga mga apuhan, nga grandfathers and mothers, labi na nga dunay gipamati, dili lang sa lawas, apan sa ilang relasyon sa pamilya, mga anak o mga apo. May gugmaong amahan, ikaw ang nag-amumas tanan mong kabuhatan. Ihatag ka namo sa imong paagig panahon kining among mga gipangayo. Labi na gayud ang kalanon sa kinabuhi nga mao si Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita, aron nga ako inyong mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo, ikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayo, paghimaya sa iyanalan, alang usap sa itong kapuslanan, sa tibok niyang santos niya simbahan. Ginoo, dawata kining mga halad, nga among gipili, gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eukaristiya, magsantos unta ka namo, ug magdala ka nanha kanimo, kana mong anas kalipay nga tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diyas sa imong paagis pagpangluwas. Miyani ikaw ang pagluwas ka namo, pinaagis sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan may imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usang asama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala ka nimo, apan ang tao mismo may naguli nini ka namo, pinaagi ni Jesucristo nga among ginugbusa. Uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami in sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Oh,
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mibikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, pag mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom ka mong atanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayimo kaming giisip nga ngayon nga matubang mualagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, namong tanang mga pari, mga relihiyosong pari, brothers ug mga madres, labi na ang Pauline sisters, sila nga nagatuman, labi na silang misyon sa nilaing paagi. Numlay mo sab ang mga igsuon nga nagamatay, labi na sila mga sakop sa pamilya, sila nga among giampo sa Lording Santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, labi na ang mga apuhan, mga lolo ug lola, kinsang adlaw, karong adlawa among gipasidunggan. Ug sila usab ang mga masakiton, dili makagahom sa pagsimba sa ilang mga parokya. Ug sila kaming tanan, nga bisan karon, wala makakita sa grasya ang muna dawat matag-adlaw. Kaluwi kaming tanan, himuwa kami ang ngayon nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. O ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos? O ba ni San Jose ang iyang bana? Mga apostoles ni San Apostol, Pablo Apostol, tanang mga santos, San Pedro Kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, o ba kanila, amo ikaw nga daigon, amo ikaw ang himayaon, pinagi na si Kristo, imong bugtong anak. Inangi kaniya o ban kaniya o diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong langitnong amahan.
Pangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Jesus Kristo, nangingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kunila ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Dili unsa kagamay unsa kadako atong nadawat kundi dili giunsa usab kaninato paghatag pagpaambit sa uban. Ato ni ipakita di karon sa paghatagay pagambitay sa kalinaw ni Kristo sa tanan. Peace be with you. Kalinaw man ang kaninyong tanan. Peace. Igsuon mapini si Kristo. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang Ginoo nga mihatag siyang kinatibuk-ang kaugalingon alang natong tanan. Bulahan kita gidapit sa iyang panihapon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kiningasa siyang gugma, magdugang untas pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, inaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
karon atong ihalad special nga pag-ampo alang kaninyo nga mga masakiton. Dili lang sa lawas, apan labi na gayod sa atong kalag. Mag-ampo kita. Langit nung Amahan, idawat si mong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diya sa kasakit. Dungga ang among pangamuyo nga mong ihalad alang kanila nga masakiton na naguban karon ng santos nga misa. Hinautuntag ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga pigipili si armahimong santos nga iyang kasakit na iusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amo kiningi pangayo, pinangi sa mong ginang Hesukristo imong anak, nga buhi hugariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga kamadrihan sa Daughters of St. Paul or Pauline family, salamatan ninyong tanan, labi na sa itong mga crew, o labi na gayod sa itong mga nag-uban karon, mga lectors o cantor, ang atong choir, nga gikan sa San Lorenzo Parish, Tisa. No? O kaninyong tanan, nga uban sa misa, TV o sa cellphone, natunta. Magrasyahan yun mas Ginoo sa inyong tanang gikinahanglan, gipangayo niya. Pakpakan atong tanan. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Kasagaran yun atong reaksyon. Kung wa ta kauyon, or gikuwangan tas atong nadawat, mingon kita, ah, maura ni. Sige lang kung kalkansya ni. Nayuban, ibaliwa lang yun ang nadawat, ilabay pa ganing uban. Pero di ko kalimot sa Gisultis Obispo sa Tandag, si Bishop Raul Dael, kabahin na mo mga paring usahay na asan may sakit, nga maabot misa ganang migbukid, niya tanaw na mo nga apiki kayo, na day term nga mingon, akansi man ta dito. Kailagi, wa kayon tayo madawat, way mada. Pero matod pa ni Bishop Raul Dael, kami mga pari, di gin mi maingong alkansi, kay wa gin mi puhunan. Ang among puhunan, ang kaluoy, o grasya gis Ginoo nga napari mi, taliwa sa mong kahuyang. Mausad ni, ang atua, wa gin tayo puhunan aning tanan. Kini atong nadawat, gikang ginis iyang kaluoy grasya. Pasalamatan nato siya, ug mahimo pa kining makahuluganon, kung nato sab kining ipasinati, ipaambit sa uban. In that way, dili dako, dili gamay, kundili sa atong pagpasalamat ug pagpaambit niini, nahimong makahuluganon ang tanan. Ug manalangin ka ninyong tanan, ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na kining santos nga misa, dalo na itong gugma, paglaom, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.